Nahimong mabungahon ang annual retreat sa mga kaparian Church Diocese sa Ozabis sa Sugbo. Sugod pa na itong Hulyo 22, 24, hangtod na itong Biyernes, Hulyo 26. Kini ang gipanayang Archbishop Martin Sarmiento Hamawa Didi sa paghihirabi sa DXDD News Team nga naghatag og pagdagad nga sila mga kaparian ang gipenunuman sa mga retreat sa 7 ka mga pulong nga alang og tungod hinungdan sa rason sa pagkapari. Nagikan sa poem ni John the Baptist Henry Lacorde nga nag-uluhan nga The Priest diin na sa maong tulak nga naghatag pagdagad sa pagpuyo sa pari taliwalas kalibutan nga walay tiguwa sa kalipay apad sila maoy mahimong miyembro sa banay apad bisan kinsa nga buot ang moabit sa pag-adto sa pagsulod sa pagkapari ang pag-ayos sa samanda adlaw-adlaw nga pag-adto sa mga tao ngadto sa Dios sa paghalad kaniya sila pagsimba o pangamuyo sa pagbalik gikan sa Dios ngadto sa mga tao aron pagdala kanila sa iyang pasaylong paglaom ngano ay kasing-kasing nga nagkalayo sa gugma nga putli nga kasing-kasing nga mga hatod sa kaputli o panalangin sa kahangturan. Gihatagan og pagdagad sa mga retreat pinaagi ni Father Winifredo Padilla III OP ang mga retreat facilitator kay ang usa ka pari alang man sa Ginoo nga dili mangandoy sa kalibutanon nga kalipay matud pa sa Arsobispo o bili kay sa mga lawasnon nga kalipay kay usa ka pari mao man nagkabahin nga mamayong miyembro sa banay nga moambit sa kagul kalipay sa matag banay. Kaya tibukan 45 ka mga kaparian ang miapil sa maong retreat. Ang Arsobispo sa Archdiocese sa Ozabis padayon naghagyo ngadto sa katawhan nga iampo ang ilang mga kaparian ilabi na mga kaparian sa lokal nga simbahan sa Archdiocese sa Ozabis o iyon man sa iyang gialagaran usab nga diocese ang mga kaparian usab sa diocese sa Pagadian. Ang among gipamalandungan sa retreat nagasugod niadtong Hulyo 23, actually Hulyo 22 sa gabi gasugod hangtod sa Hulyo 26. Kanya ang yung ipamalandungan mao ang poem na gisulat ni John Baptist Henry Lacorde. Usa siya ka pari nga Dominikano. Ang iyang poem naguluhan og The Priest. Pito ka conferences ang gihatag ni Father Winifredo Padilla III OP. Usa siya ang among retreat facilitator. Ug mabungahon kaayo tungod kay gipahinumduman kini kanamo nga usa ka pari alang gyud sa Ginoo nga dili mangandoy sa mga kalibutanon nga mga kalipay. Tinuon na mo gyud ang atong pagkatao pero kinahanglan mo transcend sa ato nga mga lawasnon nga kalipay kay ang usa ka pari to be a member of every family man siya membro sa tanan nga mga pamilya o kinahanglan siya nga bisan siya dili gyud membro sa pamilya pero iyong paningkamutan nga siya mo ambit sa mga kaguol kalipay unya kinahanglan nga siya mohimo gayud nga muduol og mutidlom sa mga kaguol o kasakit sa katawhan. Unya siya pod mao ang mediator between God and man. Unya siya ang mudala og panalangin, mudala og pasaylo og uban pa. Mao kana ang amo nga gipamalandungan ug ako nalipay tungod kay ang mga kaparian nalipay kaayo usab sa mao nga retreat. Daw puno sa kadasig, puno sa kalipay kay scripturally founded and it was pastorally in line also kay konkreto gayud sa kinabuhi sa pari. Ang Arsobispo usab sa lokal nga simbahan Archbishop Martin Sarmiento Hamawa Didi ang kasamtangan usab nagpaalim sa iyang gibati karon human nga mi pa-check up na kini o napa-check up na kini ngadto sa doktor sa Cebu alang sa iyang kaliman sa panglawas
O naghangiusab kini mga pag-ampo alang sa iyang kayuhan sa paglawas ngadto sa mga katawhan labi na sa Archdiocese sa Ozamis o sa Diocese sa Pagadian nga iyang gialagaran. Ako na nga kining dili usa ako muhimo sa pamalandong tungod kay wala pa gyud ko matotally recover sa akong pagaw. Ang doktor nga si Dr. Michi J. Sintoko diri sa Medical Arts Building Cebu North General Hospital sa Talamban, Cebu City, dito ako niya gingnan ako niya nga papahulayon sa akong tingog. Tibi kamayos payag sa Arsobispo sa Archdiocese of Ozamis Archbishop Martin Sarmiento Habawa, DD. Alang sa DXDD Siman Radyo Campana, ang Radyo Siba, W8 Manuel Ronquillo Jr. Danag Sinagmayad.